Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan. Petsa 27 sa bulan sa Agosto tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 25, bersikulo 1 ngadto sa 13. Si Jesus misugilon ni ining maong sambingay ngadto sa iyahang mga tinunan. Niadto niya nga adlaw ang paghari sa Dios may sama niini. Adunay napulo ka dalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nang lakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala magtagana og lana nga igdudugang, samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga puno sa lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot busa, nagduka og nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi nakadto sa dihang milanog ang usa ka singgit. Ania na ang pamanhunon, dali kamo og sugata siya. Nang mata ang tanang dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon ngadto sa mga maalamon. Hatagi kami jutay sa inyong lana kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw! Dili na paigo ang lana kung manhatag kami kaninyo. Lakaw hinuon kamo sa tindahan ug pagpalit kamog inyo. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit sa lana. Sa wala na sila didto miabot ang pamanhunon. Ang 5 kadalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal ug gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga ug misangpit sila. Sir, pasudla kami! Apan ang pamanhunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.